Igsunan no, niata karon sa barangay dito Kalan, Ligan City ug live na to may nabi karon si barangay Captain Batuwaan makabangkit. Kap, good morning. Kumusta unsa update diri sa imong barangay? May buntag sa tanan no, nagapaminaw sa radio station ron. Murag ang update nako karon, murag nahuman ang magandang uban mga nahimo na mga sa council. So ang amorong gi paningkamutan nga ang tanan kinahanglanon sa umaabot para sa ning panubig na mo karon nga kami mo ga ipiton sa katawhan kay kung walay tubig ang ilang i-blame ang barangay. So ako sang explain sa ila nga bisag 5 centavos walay ga ihatag sa ICW Ace man na, no? So among gipaningkamutan dire nga ang panubig dire maabot gyud sa ila ang serbisyo within year siguro karon basig matukod ang worth of 5 million nga reservoir. Rehabilitation pod sa mga pipeline. Ikaduha kaning ang among road widening kay nabutang naman gyud ni sa tourist spot. So amon na nang gi-request sa mayor og sa kining Committee on Tourism og mga signages nga daghan ang masaag ug asa mo agi kay walay tumong ang asa dapit ang tinago. So isa na nga problema karon dire kay daghan ang nangabulasot anang kagamay sa karsada. So unsa ka tinuod kap kay gidungog man diri sa barangay dito Kalan nga ubay na gyud ang mga residente nga imo natabangan nya nami nadunggan nga ang taga GCP mo hatag og hinabang diri nya matud pa to nila nga 200 ra ka tawo ang matagaan nya imo dang balibaran kay dili ma-occupy ang tanang tawo. So unsa na ka tinuod kap unsa mo to nga tabang? Tinuod gyud na kay sa permerong ni ari diri atong December or tuan ang NPC nga ang ila lang ihatag unta is 100 kapin ka household. Unsa man sa grocery? Tanan bugas o grocery akong gibalibaran. Kay dili nako gusto nga ang tanan maglaway ang uban. So ang akong gitubag sa ila, ma'am, kamo na lay panghatag ana, kamo na lay release ana. Kay dili nako dawato na, dili dawato sa council. Kay base na nasay makaingon nga pabor-pabor na sad ug asa na mo i-release ang bugas. So, matong giingon tong in charge nga karon pa mi naka-encounter og barangay nga gibalibaran ang ayuda. So nako ma'am, pasensya. Kay dili nako gusto nga ang dito Kalan, ang ako mga silingan diri og mga kauban sa dito Kalan nga katawhan dili maapod. So about sa NGCP pod, kamo dalay pangutana sa mga katawhan og nalipay ba sila sa tanan namong nahatag kay walay nakauli nga nagbagulbol. Walay kwartahan nga nalista sa purok, sa 15 purok nga niuli nga wala niya makarga iyang bugas. Wala to'y gipili. Basta nakalista, bisan pag milyonaryo ka, dili na ko pabalibaran. Kay taga diri na sila, ikaduha, mo na ingon nila nga first time nga nahitabo sa dito Kalan nga tanan walay nagmahay. So sa katinuod ni kap nga kining mga residente diri ko manginalag sa kinan nga samar mga anak hatod sa ospital or sakiton naa daw sa kinan unsa man nga sa kinan kaning go parking dia? Kuha na mo ni ako magpasalamat gyud kang Mayor Frederick Siao kaysa pag first namong mate atong sa Sunburst. Ako na nang gi-raise about sa plataporma namong nangaging eleksyon. Mautong naingon siya nga pangitaan gyud nagpamaagi nga ang kinahanglanon diri sa dito Kalan about ang emergency patrol mapilme. So wala maabot og isa ka bulan, murag January, February na release. So na himusla na gyud sa tanang katawhan diri, walay gipili na, walay giingon nga kinsa siya, asa siya gikan, basta nanginanglan nga magpahatod. Amo ginangihatod usahay, ako'y makahatod adlaw gabi. Walay pili na nga sakyanan nga kuan mo nang dili gyud ako malimtan pagpasalamat si Kuya Marlon, si Kuya Darwin, ang tanang na department head
nagatabag sa amo ana gumikan kay nasulbad ang isa ka problema sa pipila na katuig nga problema sa ditukalan. Ang mga sakop sa DILG sa Iligan Cup gidungog nga moari karong adlaw unsay buhaton ana diri? Ang ilang tumong karon pag-inspect kung nakatuman ba mi sa DILG nga balaod sa road clearing o sa clean up drive. So kami always good me ready kay unsay order sa taas amo ginaga i-comply. So imong mensahe na lang kap sa mga katawhan sa barangay Tukalan. Mao lagi na nag-road clearing mi ang uban dili kasabot kay ngano kunong diri sa barangay mag-road clearing. So nganong wala kuno sa highway. So ang wala kasabot ana manggod mando na sa taas. Dili mi makapanghilabot anang lain nga barangay para sa nang Mara Cristina, Buroon. Kay gi-designate na ang order nga tanan barangay, council ug kining uban nga mga legitimate gyud nga mga kuan mutabang sila sa pag-road clearing ug kining clean up drive. So bisag kun saon na to, di man gyud tanan tao makasabot unsay mando sa taas. So amo silang ipasabot og dili mo kasabot pag-ari mo sa barangay para mahatagan mo nagikan gyud sa DILG ang order nga naay papel. Pero amo na nang palakaw ang mga katawhan na mo kita tanan diri ihatagan na mo nag mga leaflets nga gi-order gyud from DILG. Ang uban di gyud mo sabot. Okay, Kap, salamat kayo. Okay, mga kaigsoon, live na to na hinabi karon si Barangay Captain Batuan Makabangkit. Senyor, diri sa may barangay dito Kalan, Iligan City. Kauban na si Joseph Dawe, o kini si Rick Arellano sa DXLS FM 91.5 Freedom Radio of Iligan City. Daghang salamat. Kaigsoon, atong isumpay ng pangutana sa atong mga pipilakod po nga mga kaigsuonan diri kung unsa ni update atong ayuda about sa mga Farmers Cup. Unsay update ato, Kap? Murag naa na ang ayuda sa barangay kaning sa bugas nga 66 member sa legitimate nga duha ka asosasyon diri sa Ditukalan. Mao tong nikuha gyud ko og certificate from DE nga paghuman nila og arrowing anang daro ba. So wa sila katanom since February og katong 4 ka bulan. So ni-certify ang DE nga wa gyud sila katanam. So ang nahitabo ako din gi pangitaag pamaagi nga maayudahan sila bisag gagmay lang tag 5 ka kilo nga bugas para lang sa ila. Kay luoy man pod unsaon man na nimo nang nay budget kung dili nimo gamiton para sa nanginanglan. So mo nigi ingon ni Kagawad Pabling na first time nga nahitabo sa Ditukalan nga ang farmers nakaayuda. So akong giingnan sila nga tanan natong pamaagi nga maayudahan ang nanginanglan gyud para sa ning farmers nga asosasyon ato gyud gihatag sa ila. So nag-istorya namo ang mga president gapon. So amo na nang schedule karon si manahon na nga i-release sa 66 member. So pila na madawat na kuya? 5 kilos. 5 kilos. Bugas. Bisag ginagmay lang at least malipay gyud sila. Walay kas bugas. Walay kas kay ang atong kuano na maglikay ta nga ma-issue pud ta. Kay basig makaingon na sad sila namalit na sad sila. Pero akong pasabto ng katawhan sa Ditukalan nga kanang i-release karon nga 66 member wala na mo na pilia sa council kay ang napili gyud ana ang DE nga ni certify gyud nga kana sila registered sila sa DOLE ug sa DE. Basin makaingon sila nga amo lang nang gibuhat-buhat so naa gi certification from DE nga si Ma'am Billy nga mo'y nagperma gyud nga dili ingon nga kami namili ana kay ako silang giingnan nga ma'am kamo nay bahala ana ug kinsay inyong makita diya nga registered o kamo ni mo kuan ana certify. So nagpasalamat ko kang Ma'am Billy, department head sa DE nga nawaan din amo silang masampit
about sa farmers ug si Sir Kevin Fernan kay grabe gyud kadasig siya nga ang farmers diri sa Ditukalan mailhan gyud kay naa sila proposal na ako'y proposal nga gihatag sa ila nga basin mahatag yun sa Farmer Association nga isa kasit nga traktor nga ihatag yun diri nga para yun sa farmers og mohatag pag yun sila harvester nga gikan yun sa DE kanay ang mga plano lan basin di ay nga matuman og naa pag sila gipropose na inspect na ni sa region department region inspector nga ilan ning butangan og solar nga water system ang farmers dire nga dili na magkinanglag kuryente kay pwede convert sa basakan. So nakita nila kay mao ni ang problema lagi. Kasi nakita nako nga ang report nila dito ang na-cultivate lang diri is 3 hectares 1.5 hectares. So ako silang gibadlong. Akong giingnan si Babsi nga mao di ay ning nga kahitabo nga walay ayuda sa DE gumikan ang imong report nga puro lang approximately nga walay actual nimo nga imong gisuroy ang imong jurisdiction. So usba na. So yan giusab na kundi ko na pirmahan ang imong report sa DE kung dili mo na usbon. Mao ding wa tay makuha nga ayuda diri. Kay 3 hectares half hectares backyard garden mao ra. Ako gingnan siya nga dili ko mo pirma ana. So nakasabot siya. So pasalamat gyud ko sa DE nga ilang nakita gyud ang Ditukalan nga naa ni sa kung makultivate gyud ni nga naa nay isa ka traktor nga para gyud diri sa farmers naa ni sa more or less 50 hectares. Ya arita sa kuan kap kining ayuda bito sa tupad kay dito sa mga coastal areas nga barangay sa Iligan City gialigar dito nga ang mga barangay captain o barangay secretary ila dong gipili ang matagaan sa tupad. So unsa ni katino diri sa imong barangay kinsa medyo magdesisyon na kap? Kanang nahitabuan na political style na nga ko dili ko magapila-pila na kay ang ako matong gingon ako nga ang akong gunitan kanang magikan gyud sa LGU. Pero kanang mga political style nila dili na ko magapila-pila na di ko mo istorya og nahit sa kuan na kay sila na nakabaluan na. Dili ka mo ang galista na no dili. Sa ako dili ko gusto nga ma-appeal ko sa issue about ng lista-lista about ng mga ayuda unsa diha or sa to tupad. Dili katong ayuda sa 10K kap na issue po dito sa ubang barangay nga ang dili man nagat nakadawat ang dili kuan mag-uma nakadawat nya sama dito sa ubang barangay nasa sa bukid nya naipisirman dito nya ngano nakadawat daw. So ako po tong gignan nga basig na sa bukid gapuyo nya nanagat ng tawo sa dito dili nakadawat pa mo kap sa 10K na issue ga po na dire kay na hinga nga gani katong sa IIT nga farmers and fisher folks nganong ang Ditukalan wala nakabalo sa council. So anak lagi mo digingon ako political style na nila or pabaagi nila system mala na. So ang ako lang ang amo dire dili gyud mabayas ang tanan diri ang taga Ditukalan. Okay, salamat kay kap.